Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Pasaylo ako kung nagtuo kong patay ka na yun. Hinugdan nga gitudluan kong akong kaugalingon nga higugmaon si Menard Benavides. Pasaylo ako, Varseno. Katawanan kay tuwa ka na hinoon mahigugma sa taong nga nipatay nako Rolayda. Kipasabot ko na ikaw. Busa hinaot nga masabtan ko ni mo, Varseno. Sa musugot kag sa dili, bawion ko na ang unsa may ako. O kay dili ko naman ikaw mabawi pagikan ni Menard Benavides. Maunalay akong bawion ang akong mga bahandi nga gipahimudsan mo sa dugay ng panahon. Oh. Uban ka nako, kay magsubay kita sa akong katigayunan ug mga kaptangan. Ang kuwang ko na doon naman, utang ka na nga imong pagabayran. Varseno. Dili mo ako mahimong balibaran, kay ako ang tag-iya sa tanang butang nga anak kanimo. Unsa bagid ay imuhang tuyo nako. Kuhaon ko lang ang ako. Ikaw kay iya ka naman ni Menard, pues iya ka ang bilang ang tanang ako nga anak kanimo. Okay, muuban ko nimo, Varseno. Sakay na ng limusin ni Amahang Varseno, mga Rolayda. Ponyong, ni aka na kidi ay mga lagad sa kulto ni Varseno. Tungod kay nakita niya ang akong kabililhon og importansya, Ma'am Rolayda. Dili ko ultimong ulipon lang para niya. Ponyong, Kami susud sa organisasyon sa espirituhanong katilingban ilawom sa landong ug pagmando ni Amahang Varseno. Maoy matawag nga Born Again in Satanic Ministry. oh, Kay maayo nang inigabot din ni Amahang Varseno, nakapahimutang kanasod ning iyang limusin. maayo ba siyang pagkaagaon? Maayo gid kaayo, ma'am. Labaw pa sa mga Benavides. Masuko yun si Menard Benavides ning imong gihimo karon kanako, Varseno. Dili ka pa di ay makasabot sultihan. Kuhaon ko lang ang ako nga imong gipahimudsan. Wa ko na ikaw kinahanglan. Oh, Wa ko'y labot kung masuko si Menard Benavides. Hinoon ang akong kasuko, maoy angay niyang kahadlukan. Varseno. Kung maoy pagtuon ni Menard nga ikaw akong bawion gikan kaniya, pues nasayop siya, kay dili na kana mahitabo. Girespeto nako ang imong desisyon nga siya mauna ang imong gihulit sa akong dapit diha sa imong kasing-kasing. Nasayop ka, Varseno. Siya ba inaamaong na ako karon niya? Pikat ni Rolayda. Oh, Ayaw ko og paasaha, kay dili na ko nimo mada. Dili na sama kiniadto si Amahang Varseno. dili na gyud ay kanako. Gitapos mo na ang tali kanato sa dihang kamunan ni Menard. Busa ayaw na lang pagdahom nga mainteres pa ako kanimo. Lahap kang manginsulto. Nakaila ka na sa tabas sa kundila. Punto por punto.
Varseno. Ano kung ang tanan nga imo lang giusikan? Gusto na, Varseno. Igo na. Kung pulos na balang gani panulisok ug panginsulto ang mabati ko gikan nimo, mas maayo pa og pahunungon mo na kaniyang auto ug pakanaog ako. Nganong gipatawag man nimo kami ni si Brina din sa lobby ng hospital, Sir Minard? Bitaw, sir. Kay, nga naman di ay. Sultihi ko no, Sir. Kay gusto ko mahibaw kung nganong imo may gipatawag kami si Brina din sa lobby ani hospital. Medyo may pagkasensitibo. Yan ang impormasyon nga isulti ko karon kaninyo. Ha? Si Attorney Rolayda Bascon. Na-missing na sab dito sa lungsod sa Alpaca. Sir Maynard. Asma yung kamo na lang mao'y mo hinay-hinay sa pagpasabot ni Iha Crisia. Bahin nining hitabo. Ako, di gid ko makapasaligan, Sir. Kay di ba gid misuod anang Miss Crisia? Kinihinoon si Brina. Sige. Ako na lang ang may baho nga musulti ni anak kang Miss Gracia. Kay ngano magudyan ang hitabo, Sir? Suba pa sa report nga akong nadawat nga napalgan ang auto ni Rolayda sa parking lot sa usa ka restaurant. Nga pulos flat na ang upat na ni kamagaligid ug nawa na sab siya. or out of coverage area. Please try your call later. Asa na kang napita karon si Mami? Dili naman ginago siya makontak, Chong. Tingali gi-off niya ang iyong phone while nag-drive. Maki? Time para good. Nga na di mo, uy. Murag uneasy lagi kay mong duwa. Kamo ni Maki o Brenna. Bitaw da. Unsa man gid tuyo ni Papa Maynard din yung duha. Ang tinuod yun ha, Maki? Damari, si Brina na lang ang musulti. Aron ba yung mapasabot si Miss Crisia? Maki? Brenna, unsa di ay, uy. Gani harabi kong gikulbaan, ha? Paminaw, Miss Gracia. Kay sultihan ka na ako sa gisulti sa Mr. Maynard namo ni Maki. Bahay ni Mang Rolayda. Senior Maynard, unsa ni update bahin sa abogada? Blanco pagihapon. May gibawi na ka si Varsino? Tarsila. Hinoon, di na sab tingaling ma-interes si Varsino sa pagbawi ni Ma'am Rolayda. Ano nagkasulti ka maguno niya? Dili sab tingali huggawan si Varsino aron bawion niya si Ma'am Rolayda gikan nimo. Nanginsulto ka ba? Naginsulto ba? Uy, wa man good. Tarsila. Makasuya si Ma'am Rolayda. Nga no maguno? Kabusad siya sa manako. Apan siya mo imong napili aron higugmaon. Uy, Dili ba siya maayog reputasyon? Apan gipili nimo siya mahalon. di magkatabag sulbas problema ka ng imong sinultihan, Tarsila. Semberkwensa. Bahala nagmasuko ka. Basta pinagsulti ko tinuod. Punyong, nabalaka ko ni ikaduhang hikayon nga pagdakit na ako. Ayaw ko kabalaka ng bahina. Medyo mas minus ang kasalbahis ni Amahang Varsino kay ni Maynard Buenavides. Oh. Mao kinay tinuod. O kamatuoran ni Ana. Ni Ana ako karon nag-alagad kaniya. May silot kagihapon nga nagpaabot gikan ni Maynard Benavides. Kay giluiban nimo ang imong supremo.
ni paghihapon kita sa demokrasya nga nasod, Ma'am Rolayda. Busa matag usa, adunay katungod sa pagpili kung asa siya nga pagtuo mo pasilong. Sayod ka ni ana kay abogada ka man. Pero kung basihan ang kamatinud-anon, wa ka ni ana. Usahay, ang kamatinud-anon sa usa ka mo sumusunod, magdipindi sa klase sa tao nga iyang gisunod. Subuot mong palutawon karon nga bati si Menard nga pagka-supremo, mao ba? Gipamong mo, Ma'am Rolayda. Ha? Karon na lang kamo ingon ana. Kay ni naman ka sa laing pundok nagpasakop. Ma'am, sultihan talang ka. Bisan pa ni atong diha pa ako sa mga kamot ni Sir Minard. Daan na akong nakasaway sa iyang batasan o sa dinadaan niya kanamong iyang mga ulipon. So traidor kag yun di ay. Sige, traidor na akong traidor. Bisan sa tanang kaayon ni Menard nimo, apa nakahimo kagihapon sa pagluim. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!